mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni Santa Cecilia, Birhen ug Martir. Gihimo ni siyang patron sa mga musicians. Ang hinungdan tungod kay sa dihang gikuan man ni siya gibuya unya nisaad siya nga dili gid siya magpahilabot og lalaki nga iyang i-offer sa Ginoo ang iyang virginity, body and soul. Nya kay gipugos man gid siya pakasal sa usa ka pagano nga bana. Sa iya sang ginikanan gipugos siya samtang gikasal sila, nagsigi siya kanta diha siyang kasing-kasing og mga awit ngadto sa Ginoo hangtod sad sa iyang martyrdom. Pero ang iyang bana, iyang giingnan nga gibantayan kog anghel nga kung imo kong hilabtan sexually, doon na gid akong kadaot nga mahitabo nimo. Nya kung dili ko nimo hilabtan, imo kong i-preserve akong virginity, tagaan ka og reward og panggaon kas anghel og sa Ginoo. Nya ang iyang bana niingon, pakit ako sa anghel. Yan siya pabunyag usa kay kanang imong pagkaway bunyag mao manay dili tap-tap sa imong mata. Sa dihang nagpabunyag ng iyang bana, nakit-an dayon niya ang anghel nga naa sa palibot ni Santa Cecilia og nagkorona niya sa mga bulak og sa cross. Mao na-convert tong iyang bana, nauna pagka-martir niya. So iyang bana martir, siya sad martir. Kamu dinhi sugot mo imartir mo, hagda inyong bana na magdungan tagkamatay dong aron maadto tas langit maliwat ta ni Santa Cecilia. So atong iampo nga pinaagi ni Santa Cecilia ang katawhan andam untang magpakamatay para sa pagsunod sa Ginoo ug dili mopatay ug mosupak sa balaod sa gugma. Ang ato sa mga benefactors and donors nga siging palit natong slot dinhi nga nahigugma kaayo nato dinhi sa simbahan, hatagan usab unta og mga grasya nga makapahimo nilang malipayon og balaan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, paminawa nga mapuangoron Ginoo ang among mga hangyo ug tungod sa pangama ni Santa Cecilia dungga nga maluluyon ang among mga paggamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabeyo. Sa laing higayon may usa ka inahan nga Hudeo ug ang iyang 7 ka mga anak nga lalaki nga gidako. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon og baboy. Ang inahan mao ang labing katingalahan kanilang tanan ug angay siya sa usa ka linain nga luna sa atong handumanan. Bisan nagtan-aw siya nga nagpakamatay ang iyang 7 ka anak sulod sa usa ka adlaw, giantos niya kini sa dako nga kaisog tungod kay misalig siya sa Ginoo. Gidugtong niya ang pagbati sa usa ka babae ug ang kaisog sa usa ka lalaki ug misulti siya sa mga pulong sa pagdasig sa tagsa niya ka mga anak diha sa ilang kaugalingong sinultihan. Miingon siya, wala ako mahibalo giunsa pagsugod ang inyong kinabuhi dinhi sa akong taguangkan. Dili ako mao ang naghatag kaninyo kinabuhi o gininhawa o nagpahimutang sa matagbahin sa inyong lawas. Ang Dios mao ang nagbuhat niini, ang Dios nga nagbuhat sa tanang kalibutan, ang kaliwat sa mga tao ug sa tanan nga ania. Siya maluluyon ug hatagan kamo niya pagbalik sa kinabuhi ug sa gininhawa tungod kay gihigugma ninyo ang iyang mga balao, labaw kay sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Nasiguro ni Antioco nga gitiawan siya sa inahan, busa gihimo niya kutob sa iyang mahimo ang pagdani sa kamanghurang anak sa inahan sa pagbiya sa mga tradisyon sa iyang mga katigulangan. Iya siyang gisaaran dili lamang paghimo sa bata nga dato ug banto, kundili sa pagbutang sa bata sa usa ka luna sa awtoridad o paghatag niya sa titulo sa pagkahigala sa hari. Apan ang bata wala magtagad kaniya, busa si Antioco misulay pagbuyo sa inahan sa bata aron sultihan siya nga luwason unta ang iyang kinabuhi ug human sa daghang pagdasig miuyon ang inahan sa paghimo niini. Mitikubo siya ngadto sa iyang anak, gilansisa niya ang pintas nga hari pinaagi sa pagpamulong sa iyang kaugalingong sinultihan sa pagingon, anak ko, kaluy-i ako, hinumdumi nga gidala ko ikaw sulod sa akong taguangkan sa siyam ka bulan o gimatuto ko ikaw sulod sa 3 ka tuig. Gialimahan ko ikaw ug nagatiman ako sa tanan nimong mga kinahanglan hangtod karong adlaw. Busa awhagon ko ikaw, anak ko, sa pagtan-aw sa langit ug sa yuta. Palandunga ang tanan nga imong nakita dito ug matnguni nga ang Dios mo'y naghimo niining tanan gikan sa wala, maingon nga iyang gibuhat ang kaliwat sa mga tao. Ayaw kahadlok ni ining matadero. Ihatag ang imong kinabuhi sa maayong kabubuton ug matuura ang imong kaugalingon nga takos ikaw sa imong mga igsuon aron tungod sa kaluoy sa Dios dawaton ko ikaw pagbalik uban kanila didto sa pagkabanhaw. Sa wala pa siya makahuman pagsulti, ang bata miingon, Hari Antioco, unsa may imong gihulat? Nagdumili ako sa pagsugot sa imong mga sugo. Ang akong sugton mao lamang ang mga sugo sa balaod nga gihatag ni Moises ngadto sa among mga katigulangan. Gihuna-una nimo ang tanang matang sa mapintas nga mga butang nga imong pagabuhaton alang sa among katawhan, apan dili ikaw makalingkawas sa silot nga giandam sa Dios alang kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo,
Inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia, Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya, dungga ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ang akong mga lakang malig-on diha sa imong mga agianan. Ang akong mga tiil wala masayo. Tawgon ko ikaw, kay patalinhugan mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga musudong ako sa imong naong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem ug naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa
miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari, ug unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mogikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari og unya mipauli, og gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, Sir, nakaganansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Og miingon ang taong halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, Sir, nakaganansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, Sir, ania ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas. Og miingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan, gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo, nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas, ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya mingon siya niadtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon sila kaniya, apan Sir, duna na siya'y napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan, apan siya nga wala gayoy iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo karon parihan ni sa adtong pagkadomingo, pero version to ni San Mateo, kani karon version ni San Lucas. Ang punto nga ang Ginoo nga mao ang hari naghatag yod og puhunan natong tanan. Ang iyang tumong
aron ta makaginansya. Nya unsaon man pagpaginansya ang puhunan nga gihatag sa Ginoo kun ato siyang ipaambit ngadto sa uban. Lingi ako nun ang imong tupad ing unsay gipaambit nimo ron sa inyong panimalay. Unsay imong gipaambit ba sa inyong balay? Ang puhunan nga gihatag sa Ginoo o ang puhunan nga gikas demonyo? Kay kita ra ba duham ni kabuk atong ipaambit na ay maayo, na ay dautan. Diri sa unang pagbasa, ang hari si Antiochus iyang gipaambit ang iyang kadautan, ang dili mutuman sa iyang gusto, iyang pamatyon. Nya na timingan nga ni ay inahan sa 7 kabuk anak. 7 kabuk iyang anak. Sud sa usa ka adlaw, gihurot gyud patay ang iyang anak tagsa-tagsa diha sa iyang atubangan. Kamo dinhing mga inahan, simbakog na amoy anak unya patyon sa inyong atubangan bisag 3 lang ka buok. Okay ninyo? Anak nimo ba? Diha sa imong atubangan, patyon karong adlaw. Okay nimo? No na mga yawan noon, dili dayon. Kani dili pa man ni panahon ni Kristo. Panahon pa ni sa pagsunod sa balaod nga gitudlo ni Moises. Nya unsa may ilang gipakamatyan, kana ra gyung pagtuman sa balaod nga dili mukaon og hugaw nga mananap. Nya kay ang baboy mao may ilang gitawag og hugaw atong panahona. Nagpakamatay ang inahan ug ang 7 ka anak aron di lang gyud mukaon og baboy, aron dili mahugaw ang ilang lawas. Kuya sa no? Kita karon bisan pag ma-high blood, kaon gyud. Gani ang ato dinhing palibot. Ambot karon arang-arang man paghuman atong nangamatay ang mga baboy, di naman kay baho ang atong mga kapilya, pero karon ambot wa pa baka mo balik nga baho na sad kayo kay ang mga pigiri naas kilid sa daan, kilid sa kapilya, kilid sa mga balay sa silingan, purti ra bang bahoa ang silingan, nangamatay na hapit sa baho. Nga naman kaon gyud baboy. Pero sa Old Testament, panahon kaning Makabiyos nga gisulti dinhi, naa di ay 7 ka managsuon og 1 ka inahan nagpakamatay aron di lang gyud mukaog baboy. Wa gyud magpigiri siguro ato panahon na. No? Pero dili ni ang pagkaos baboy, dili ang baboy mo'y isyu dinhi. Ang isyu dinhi ang pagsupak sa balaod sa Ginoo nga magpakamatay unta ta. Kay ang pagsupak sa balaod sa Ginoo mga igsoon mo'y makahugaw nato. Dili ng mga hugaw diha sa kilid kanang mahanggap nato, kanang mopilit nga lapok sa atong lawas, di na mo'y makahugaw. Ang tinuod nga makahugaw mao ang sala. Muna si Santa Cecilia, nisaad siya nga ang iyang lawas ihalad niya sa Ginoo. Bisag na minyo na siya, giisip niya nga ang pagpakig-sex sa usa ka lalaki bisag bana na niya makapahugaw sa iyang original nga saad sa Ginoo nga i-offer nako ang akong lawas nimo nga birhen, limpyo physically and spiritually. Nilingiyay mong tupad ing nalimpyo pa ka. Gano. Ing nalimpyo ka. Nguban wa gyud mulingi, pasabot hugaw na. Hugaw. Kanabitang kanabitang hugaw kay ka, magkabuang magkagtago. Di ka ganahan maglingi-lingi sa mga tao kanang hugaw ka. Labi na gyud og
Parehas ng kung lading ato, no? Naman ko'y classmate sa una, high school ba to? College, istriktahon ba? Ay gwapa-gwapa mo sa siya. Kanya, nalapsan. Pastan lagi, akong giingnan, hala, naunsa na, pagbarog niya ba? Hala, kabuag dagan nga to padong CR eh. Di na gyud ganahan mulingi sa iyang di na ganahan mulingi na mo. Ay, hugaw naman siya, kay lapsan man. Ana. Imagine mo? Ana. Lain kay katanaw na. Diha pa'y istorya nga rin ako. Katawa so kamo tinuod ba sa to ako sa tong amigo gibuwagan ko niya gritso iyang uyab kay nanuroy ko no sila nakaihi ko no. Sa siging pugong-pugong ba na nakapugong nakabuhi gyud ang ihitan. Wow, ako no niya das public. Giditso niya buwagoy kay nahugaw man. Di ka ganahan maglingi-lingi, di na sa kaganahan mulingi anang hugaw. Kalain na mana jud gano. Pero kanang kahugaw nato sa sala malimbungon kay kasagaran sa mga sadaan limpyo kay gnaong. Tao na trabaho ko di land bank nya magsige man kog overtime katong first 3 years pa nako mauli ko tag alas 10 alas 11 gabi inigawas na ko anang land bank kanang daan dia daghan kay magsigig pakpak dia pakpak amo nang tawagon og pakpak street na di mo kay imagine pakpak baka nang pakpakan ang moagi sakyanan kay hagdon sir bag-o sir bag-o ana tawagon sa nanamo dihang Mangga Street. Mangga Street kay Mangga sir nasa nagikan Guadalupe manggamit di ay mangga ba manggamit oy mga limpyo kay mga naong oy bag-ong ligo nana nindot pa kay gisulob ko tobra diri aring ubos og jutay dinhi ba nindot kay tanawon ana pero limpyog lawas hugaw og kalag mao na ang pagpakamatay ni Santa Cecilia aron lang siya magpabiling putli sa naong o sa matas Ginoo. Ang pagpakamatay sa atong mga martir sama ni San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod o sa mga apostoles mautoy nag-maintain sa ilang kalimpyo. Nya unsaon man nato aron masunod ang ilang panigingnan ay nalang tingali pagpakamatay pero patyo nato ang atong gugma sa kalibutan sama ni atong inahan ang iyang kanunay gipunting sa iyang mga anak tan-awa ang langit dong tan-awa ang gihimos Ginoo kamo wa gyud ko kahibaw kinsay gaumol ninyo sa kong tiyan kinsay nagpahimutang anang bahin sa imong lawas gikan sa nga Aristiil na may kayong pagkapahimutang ang mga bukog, ang mga tinai, ang mga ugat why nahimo ang inahan ni ana matod pa niya iya dayong giingnan kung magpakamatay mo sa pagtuman sa iyang balaod iuli ra na niya ninyo ang tanan nga mawa ninyo aning kalibutan na ana iuli ra balik ngano man makahimo man ang Ginoo kay siya may tag-iyas tanan muna di kita mahigugmas kalibutan iuli ra unya nas Ginoo natanawa diri sa tong ebanghelyo ang gihatagan og usa ka kwartang bulawan iya dayong ginegosyo sa ato pa gibuhian niya sa iyang kamot wa niya tipigi pagbuhi niya nabalik niya nabalik og nakaginansya siya napo kabuok napo nasad ka coins nasa 5 ka coins tanawa unsay nahitabo ang nakaginansyag napo ka kwartang bulawan gitagaan na noon og napo ka syudad porting kwarta na ato di ba nganong tutok mo na ako mao lagi na buhi ba ipanghatag ako na din ka nang magsigpangayo din mo ingon jud ko gusto mo nga di na mo magpangayo gusto mo nga mudaghan inyong kwarta
Tubag nila, padiroy gusto, giniana pa din ako, panghatag. Tanan ninyong naan ninyo ipanghatag, mudaghan gina. Ihatag ng imong pag-alagad sa imong, kada bang imong kusog, ihatag na sa katilingban, pangalagad sa katilingban. Pahalagway bayad, pangalagad. Sige yung alagad. Kanang imong yuta, ihatag na sa inyong silingan, aron doon na sila'y maayong agianan. Ayaw pag pangural nga, pitos na kayo na imong silingan, ihatag, tagaig agianan. Ingka mahurot akong yuta, gitanaw na itong mahurot ba? Ihatag ba? Agianan. Nganong imo man ginang piiton imong silingan? Kamong mga naninda, na may mga naninda diya daprig gisdan, sagda ilang mi pader kay negosyo ning amo, panginabuhi ni, uy, hatagin ninyo ang katilingban, ang publiko, nga safety sila. Iatras ng imong tindahan, layo-layo sa karsada, aron dili madisgrasya ang imong mga silingan. Hatag ba? Kanang magdagan ang sakyanan, mga motor, lusot-lusot, yun, di yun mo hatag og lugar. Bisan ang nilabang sa pedestrian, lutsan yun, hangtod lang nung duha na nakabuk na matay, diya naligsas motor, anang mayati. Kay bisag naan na nagsubay sa pedestrian, di yun mo hatag, lutsan yun, patay ang taon. Gahapon, atong sang adlaw, dito misa ko dito sa ilang Fadired, Dalagit, Sailog Jutay sa Argao, Muntingal ito. Si Bunga, Sailog Jutay, duha ka buok gabuyod sa karsada, pulos motor, nagkuan sila, naghigda sa karsada, imbis nga adto unta tumuhigda silang balay, diha na naghigda sa karsada, na nagdugo ang ambot buhi pa baka to. Nga naman, tungod na nandigyan mo hatag og lugar, lusot sa ko, kinsay makauna na to, mga daho kay tanan ba? Kining atong kadaw, kining atong pagkadi kamanggihatagon, mauna hinoon mo patay nato. At tanawa ron ang nanagubat nga mga nasod nga di gyud mo hatag og pagsabot, pagdawat og pabor sa ilang isig katao, nagpatay na, pinatyanay na tungod sa kadaw. Ang inahan gihatag niyang iyang 7 ka anak. Si Maria, gihatag niya nato ang iyang bugtong anak. Si Santa Cecilia, gihatag niya iyang kinabuhi. Gitigbas ko kuno ni kay sige mo siya kanta, giputol ang liog, pero wa gyud kaputol bisag unsa kahait sa espada. Katulog siya gitigbas o kusog kayo, igo ra gyung masamad iyang liog, pero wa gyud maputol. Mura bag di gyud maputol ba? Namo tong gibiyaan na lang siya sige agas iyang dugo, kay di man gyud maputol bisag hunatan pa, nahadlok na lang sang tigputol, gipasagda na lang siya sige agas iyang dugo. Sige lang yapon siya kanta, niabot og 3 ka adlaw wa siya mamatay. Nga iyang giampo nga ang tanan nga mga tao nga nagsigi og kontras Ginoo makonvert unta. Nga nangandoy siya nga kining akong gipuy ang balay matukuran untag simbahan. Na ditong iyang dako kayong simbahan tungod Dios gipuy-an niya. Nataon ni siya mga 180 AD, namatay po ni siya 230 AD. Mga gauna ni sila nga mga martyr sa atong simbahan. 50 anyos siya sa dihang namatay. Pero grabe kayo ang iyang paghatag siyang kaugalingon, hangtod karon nagbaha pa ang grasya gikan aning mga santusa. Muna salamat sa nang hatag nato na malit og slat. Kamong nang hatag og slat, pwede na mo mga matay. Kaya nga naman, nang hatag man mo, wa man mo magdinaw. So unahon ako ang atong special slat, ang sitio. Kay para manikarong November 24, duha na lang kaadlaw. Mahurot baka ni. So ang atong halin sa sitio or Christ Transforming Union niabot na og 27,250 slots, na apay 12,750 ka slots nga available. Nya naa sad tay
60 slot challenge nga 6,000 kada challenge, nakadawat na putag 230 ka 60 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit sa sitio. Salamat kayo. Ay kani og di ni mahurot karong 24, lahoso na lang ni natos 26. Pero gamay naman lang 12,000. Mupalit lang mo tagsa ka slot ani. Sobra gud mo 12,000. No? Ang ato ganing YouTube, ang subscriber kaning atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, 175,000 naman gani subscriber ani. Mamalit lang ni bisag tagtunga lang slot. Wala sobra na kayo, di ba? Pero sige lang, kay ang Ginoo ra lagi mo ay mo kuan ana, mo tandog. Nya ngato sang DSAP kanang investment diha, 7 ka slots na lang ang nahibilin. Nya 133 slots na ang atong halin. So atong pakpakan ang namalit ni nanay 119 ka slots nga atong nadawat actual cash investment. Ang ato sang SBF dag mga 700 pa atong halin para nas kumbinto. Di lang ta mag-uol ani nga naman kay ang Ginoo mao ra gid na mo tandog sa atong mga kasing-kasing. Nya kita sang nakadungog kon gi-inspired na ta, ato dayon ang buhaton. Ayaw kawili ani mga butang sa kalibutan. Ipaambit na ug do na tay dakong grasya dito sa langit. Di na kinahanglan magpakamatay pa ta. Pero patyo nato kining gugma sa mga butang labi na sa kwarta. Patyo nato ang atong kadao. Patyo nato kining atong kaulag nga magsigpangita anang lawasnong katagbawan. Patyo na nato ug mao na nay atong martyrdom sa matas Ginoo. Manindog ta katong gustong mahimong martir, atong ipadayag or atong ipadangat ang atong mga pangamoyo. Mga igsuon, isip mga anak sa Dios nga Amahan, diha sa pangaman ni Santa Cecilia nga martir, atong ihangyo sa Ginoo ang atong panginahanglan ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, dili magpanuko sa hagit sa kabag-uhan, hinuon gamiton niya ang daghan o nagkadaiyang mga gasa, nga gipiyal kaniya aron magmabungahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan makiangayon, magkahiusa ug malinaw moambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga sa mas halawong nga paagi makaila kita sa kahinungdanon sa atong yanong pagkinabuhi ug nga makaamgo kita sa paagi nga ang gugma sa Dios mudagayday gikan sa atong gagmay mabinationg mga buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga doktor, ang mga nurse, ug sila nga mga tig-atiman, mogamit sa ilang mga gasa aron madala ang gugma o kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, sa mga nag-inusara, sa mga masakiton ug sa mga binilanggo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami.
nga ang mga bulahang mga nangamatay, makig-uban sa kalipay tunay sa magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, tabangi kami nga magpabiling lig-on diha sa pagsunod sa imong kabubuton, diha sa pinag-ingnan ni Santa Cecilia imong martir. Dawata kining among pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon. Inawat na mo, kining among ipalan, ang panupino nga abot sa yuta. O ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanong sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahanturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad nga mga gasa tungod sa imong kamanggihatagon kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga gipadaog nga mipadaog kang Santa Cecilia batok sa tanang mga pagsakit sa iyang lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Abo Amo ng nang gibayaw gibayaw ngadto ngadto sa sa Ginoo. Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa Ngalan ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Cecilia, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, tinunuan luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag, o nga midasig kang Santa Cecilia imong martir sa pagpabilin nga matinumano nimong alagad o sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalipay nga mahitabo ra ni kung andam tang magpakamatay sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. So, salamat sa mga naghimo pagpakamatay, pinaagis paghatag sa ilang mga kwarta nga hinato sa pagpalit og slots. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces nahalina na tag 764 na apay 59,236 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. Nya sa ato sad nga sitio para ni sa atong ipanghatag sa mga kabus nga pamilya aw nagsugod naman tag panghatag gahapon sa mga bugas nga tag 5 kilo niya para sa ni sa ipaayo nato og mga balay, mga 60 ka balay ato ipaayo. So nanatay halin nga 27,250 ka slots na apay 12,750 ka slots nga available. Nga nasa ni siya 60 slot challenge nga 6,000 per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ang ato sang DSAP 7 ka slots na lang ang nahibilin, tag 500,000 pesos per slot with 25% interest. So kamong na 500,000 ihatag na din nya napatay 14 ka pledges, 14 ka slots nga wala pa na-remit. 119 pa ang na-remit. So atong iampo nga ma-remit na sad ni kay karong sunod semana muhatag na ta og additional payment ngadto sa mga tag-iya. Basig ma-fully paid na nato tong duha niya ang maguwang ingon man siya paanam-anaman lang kunong iyang lugar. So basig madadarag ma-extend og jutay. So salamat kayo ani. Niya karong Biyernes mao man ang akong Biyernes ba to? Akong birthday. Bahala na lagwa kayo tay hikay. Mo ingon lang ko ninyo nga ang akong Thanksgiving Mass, ang main Thanksgiving Mass sa akong birthday, kasay sintang birthday, himuon sa alas 6 sa gabi karong Biyernes. Ngayon, iguman ana, natay simple nga dinner, dias gawas, o tingali na simple sang program. Kadiyo tragod, iguman ana, manguli na ta. Nga aron dili gid mo magutman, o manganhe mo, pagdala mong baon, paglukluk-lukluk og baon ba, mga burger ba, or unsa diha kay natay andamon pero unta kay baw paigo ba, mahayan o niya ako ninyo, ha? Mansan mo iklarong manambong, sige lang. Amang hinaot lang ko ang mga mandated organizations, kamong ako mga suod yun din simbahan, tag na asad unta mo, pero wa gyud hilom-hilom lang ta dire. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mainausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, patunay ko ng Amahan ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba.